Usa ka makatandog sa kasing-kasing nga reaksyon sa usa ka 10 anyos nga anak ang nag-viral karon sa social media human madawat ang dugay na niyang gipangandoy nga regalo gikan sa iyang mga ginikanan. Ani ang report ni John D. Esteban. Uy! Ulong! Ulong sa mani! Uy! Ma! Nagtuo ang 10 anyos nga si Jeda nga usara ka ordinaryong adlaw gikan sa eskwelahan ang June 22 apan sa iyahang pag-uli sa balay. Ulong! Ulong sa mani! Uy! Ma! Salamat na! Ang ordinaryong adlaw naputos sa tumang kalipay ug emosyon. Imbis nga suwayan dayon ang iyahang nakit-an nga bag-ong bisikleta nga dugay na niyang gihandom. Una niyang gihimo mao ang pagluhod sa pagpasalamat sa iyahang ginikanan. Ang maong makapatandog nga video miani na karon og sobra 28 million views sa social media. Sumala sa inahan ni Jeda, gisabutan nila kini sa iyahang bana nga nagtrabaho abroad aron mahatag ang regalo sa bata bisan dili niya birthday nga dugay na niyang gipangandoy. Bisan pa man sa kapit-o sa kinabuhi, bawion na lang matud pa kini sa magtiayon pinaagi sa dugang pagpaningkamot ang nagasto nga 19,000 pesos aron lang mapalipay ang anak. Supportive sab ang upat pang igsuon ni Jeda. Suko ko ay ko nga anong dugay siya ni uli, anong dugay ka ni uli na niyon siya nga nag-cleaners paman ko niya murag nagmugot siya pag abot diri kay ko pagkakita niya na kay digid ko maka-expect nga ing ato yung reaksyon. Apan loyo niini kanunay nga gipasabot sa inahan ngadto sa iyang mga anak nga dili sa tanang panahon mahatag ang ilahang mga gusto. Makasabutan na akong anak siya, lalo na siya makasabot na siya nga wala. Nga mama, thankful kay ko sa Ginoo kay gitagaan kog anak nga buutan sila. Kasabot si Jeda sa ilang sitwasyon. Busa, igo lang matud pa siya musalig sa paghulam sa bisikleta sa iyang mga kadula. Karon, kaugalingong bike na ang iyang ginasakyan. Okay ko salamat. Basig badlungon kay ko. Ginatag to na ni mama sa kuha. Okay kong papa. Ang gipakitang tiunay nga kalipay ni Jeda usa kayano apan gamhanang pahinumdom. Bisan unsa kagamay o kadako ang regalo, ang labing importante mao ang pagkamapasalamaton sa naghatag. Labi na kung gikan sa mga ginikanan nga naningkamot pag-ayo alang sa atong kalipay ug kaayuhan. Kauban si Bebot Cajes ug Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.